As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Mga igsoon, padayon natong iampo nga muhari ang kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong na kining mga panag-away nga nakahatag og dagko kayong problema og mga kadautan sa kinabuhi ug kabtangan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga padayong nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots nga hatagan sila sa Ginoo sa kaayuhan, kalinaw o kalambuan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, patalinghogi ang among mga pangamuyo sa imong kaluoy, tabangi kami sa among mga kahuyang ug luwasa kami sa mga sala aron malipay kami sa pag-abot sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang espiritu sa Ginoo mohatag kaniya kaalam og sa kahibalo ug katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siya pagdahod kaniya ug malipay sa pagsugod kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog, hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabus, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipon na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkauna dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay dito sa balaang bukid sa Dios,
Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan, mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi ang hari sa imong panghukom, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Magmando siya nga matarong sa imong lungsod, ug hukman niya ang mga nag-antos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang mga adlaw, ug ang halaw nga kalinaw, hangtod mawala na'y buwan. Magmando unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kinatumyan sa yuta. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabus kung magsangpit siya, ug ang gisakit diha nga walay mutabang kaniya. Maluoy siya sa ubos ug kabus. Ang kinabuhi sa kabus iyang luwason. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang kapuno sa kalinaw, hangtod sa kahangturan. ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo
ug miingon siya, Amahan Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang Amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kay mituo man ta nga si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao, bulahan kaayo ang nakakita niya sa dihang nahimo siyang tao, o bulahan sad ang nakadungog niya sa dihang nagsulti siyang isip tao. Kamo nakakita na mo ni Jesus? Kita mo kita na sad mo, nakadungog na sad mo niya nga nisulti. Ay klarong tubag. Daghan ko ng mga propeta, daghang mga hari nga nangandoy, apil nas Abraham, silas David, silas Moises, nangandoy nga makakita sa Ginoo ug makabati. Munang ningon si Jesus, kamong mga tinun-an nako nga nikuyog nako, bulahan gyud mo kay nakita ninyo ang wa makita sa katawhan, ug nadungog ninyo ang wa gid nila madungog. Kining pagkasultiha para ni sa tanan nga motuos Ginoo. Basta motuo na ganita sa Ginoo mga igsoon, basta tinuod atong pagtuo, makakita kita niya ug makadungog sadta niya. Diri sa unang pagbasa gihisgutan nga inighari na niining kaliwat ni David nga mao ang Ginoo, kay si Kristo gitawag magkaliwat ni David. Iyang ihatag ang hustisya ug ang kalinaw sa kalibutan. Yan nindot kayo diri pagkasulti, magtipo na pagpuyo ang lubo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo, magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang magiya kanila. Nana ba? Maghigala ang baka ug ang oso, ug magdulog ang ilang mga anak, ang leon magkaon nagdagami sa magbaka. Pasabot, kung makakita tag Ginoo ug makadungog taniya, matud pa diri, dili na sila mag-away, dili na sila magpinatyanay. Unsa man sa inyong balay nakakita mo Ginoo? Nakadungog mo Ginoo sa inyong balay? Sayon ra kayo ilhon, basta di na mag-away, di na magpinatyanay, di na magbinungulay, di na magsigig lalis, kana nakakita na Ginoo. Pero sige paganing away, siging sinawayay, siging lalis, siging dinumtanay, labi na gyud magsigig gubat, sigig pinatyanay, wa gid na kakita Ginoo
bisan paggasigi nagsimba, bisag gasigi panagwali, sigig sulob ug ingon ani, nya sige lang yapong away, sige lang yapong binungulay, sige lang yapong dinautay, wa ginakita Ginoo. Wa sad na kadungog sa Ginoo. Sige lingi ay mong tupad. Ing nawa mo'y away-away sa inyo. Ing nawa mo mag-away des inyo. Ang uban gani wa mo lingi ngano man palaway. Sa history sa atong simbahan gikan sa pagsugod ni Kristo, kinsay unang nakontra ni Kristo? Ang iyang unang nakontra ang mga Parisiyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang mga pangulong pari ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Kinsa man ni sila? Gitawag ni sila learned people. Learned. Kanabang naay kahibalo, naay degrees, naay mga authorities. Maunay una niyang nakontra. Gani sila gyud maoy mipapatay ni Hesus. Gilansang nila si Kristo sa cross kay wa gid nila makita nga si Kristo Ginoo. Nya human ato ang nanagsunod sa Ginoo sa atong simbahan. Mismo sa nanag-ingon nga sila Katoliko or sila Kristiyanos, nag-away. Bisan kining atong santo kani si San Vicente Ferrer, nasugamak ni siya sa panag-away sa mga cardinals nga ni-claim nga sila maoy Santo Papa. Tulo man to kabuok, nahimong duha. Pero nagsugod to, sige sila kaaway. Ngano man, mga bright man, muna peligro kayo ning human knowledge, tawhanong kahibalo, kay mao man ni ang mutap-tap sa atong mata sa kamatuoran, kundi ta magbantay. Muna nga ningon si Jesus diri, Amahan, nagpasalamat ko nimo, matud pa sa atong ebanghelyo, kay imong gipadayag ngadto sa mga way kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon o sa mga may kahibalo. Kinsa man ni sila? Kanang magsigitag tuon parte Ginoo, kanang magsigitag himog kabot og mga degrees, mga doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa Bible, unsa pa na diha, doktor sa psychology, unsa pa nang ubang doktor? Doktor sa humanity, doktor sa business, bisag unsa na lang doktor, kana mga degrees ba niya, summa cum laude, top notcher, magna cum laude, peligro kay nastanan di na namutuo Ginoo ining human. Ikaw na ba, lingay mong tupad. Naon sa imong degree. Okay. Panalitan, Doctor of Doctor of Education. Doctor of Education. Nya, ingnon dayon ka, Dok, higugmaa ang imong kaaway. Sa isultian na niya. Kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sa pikas. May mga gina siya, hiyabag ka, na human right, oy. Wa ka kaibaw, bugo ka, na human right, makadangog ta sa balaod. Ikiha na ang nag-abuse nimo. Ning kamo mo nag-iingos Ginoo, ha? Mo nag-iingos Ginoo? It is not God. Kay against na sa human right. I know that is my doctorate. Kung saon pag dipinsa ang mga maestra nga gi-abuse sa mga parents o sa mga estudyante. Yang ingon sa tong usa, ang akong doctorate, ako sang gisusi unsa say right sa mga estudyante against sa abusive nga teachers. Kamong mga estudyante, ikihagi ng maestra nga mo abuse ninyo either verbally, psychologically, or physically. Kay naanay balaod. Yahay man ang gisugo ni Kristo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Patyo na sa mga doctors.
Doctor of knowledge. Di ba? Ay mo kabalaka kay parihasan may mga pare. So ay may badlong pader kanang kolekta ba, di ba para man na sa mga kabos, tagaisan mi anang kolekta sa kuwang pamagining kolekta. Pader, dili man ni maayo imong gibuhat nga mauni mo ipatuman namo. Dili nami magprosesyon, dili nami magbigil kay sa suga. Di ba pader, angay man ta imo magiduntang suportahan ang mga organisasyon, muhana ba in taon ang mga magbigil kanang unsa tay tawag kanang vigil nato sa First Friday? Alliance of Two Hearts. Di ba pader, imo magitang suportahan? Nga kamoy mo bayad sa kurente. Sige, bayarin ninyong kurente. Haron pabigilon ta mo. Kinsa may pari din ana din Di ba? Ano iya man kong tutukan? Pasabot nako ang human knowledge kung maunay atong sundon why meaning di na nato mabati ug din nato masabtan kiding pulong ni Kristo. Ang hustisya ni Kristo ug ang iyang kalinaw dili nato ma-experience. Kining giingon sa first reading nga ang wa nay mag-away, di na magsigi og kanana ang pinatyanay, di gid ni mahitabo. Lingi ay mong tupad. Ing nasa inyong kaliwat way nagkinihaay, nasa inyong kaliwat way nagkinihaay. Oy, ilhana nimo kay inigsimba ana dinhi kusmod gyapon nagnaong, inigsimba ba? Nya inighumas misa, kusmod ra gyapon nagnaong. Bisan sa atong simbahan hangtod karon, ang mga intellectuals nato siging away. Hastang atong gitawag og mga Catholic faith defenders na nag-away. Hastang atong mga theologians, mga cardinals, mga obispo nga mga ngilngig kay mga utok na nag-away. Ngano man nalimot man nga kinahanglan di ay nga mahimog itang sama sa gamayng bata, childlike. Sa atong pagda aning atong nahibaw-an, kinahanglan isurrender ginatos Ginoo ug dawaton ginato nga we are nothing before the wisdom of God. Di ba? Let go yun. Padanglitan ron, ikaw, doktor ka sa education or ako, doktor ba ko ron sa canon law. Kanya, naadihay tao nga nangawat sa kolekta simbahan o naay nangawat sa inyong balay. Doktor ka sa education. Kung sa may imong gamiton nga knowledge sa Ginoo o katong imong doctorate, naay nangawat. Kung sa imong gamiton sa Ginoo o katong imong knowledge. Wow na, og childlike ka, gamita gitong sa Ginoo. Ayaw to gamitang imong knowledge. Nya unsa may gisultis Ginoo, kung dunay mukawat sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Gigamit na ni Bishop Chopilo Kamomot. Obispo ko to siya. Taas ko sa to siya nahibawan. Gatuon sa to siya. Pero ang iyang gigamit ang sa Ginoo. Giilad-ilad ko no siya aning ni ang baligya aning manok, baligya aning kahoy. Ilad-ilad siya. Giingnan pag siya siyang kuyog simbahan. Uy, Bishop, ayaw na anak. Kaya mga mangingilad na. Kung sa may sultisan ni Bishop. Og knowledge ang gamiton niya nasa ning mga mangingilad ay inigabot diyan nasa ning mga mangingilad, pero unsay gigamit ni Bishop matod pas istorya maayo na lang ang kita maoy ilaron kaysa kitay mangilad. Kadaghan diya mga doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa education, doktor sa business, mga mangingilad mo bitaning way human-human ning atong kaso aning graft and corruption. Mga mangingilad, doktor sa finance, doktor sa accounting, mga mangingilad, may kaing mo alter og record,
di tinood. Di masakpan. Kay bisag imong ikiha, may kay mo gamit sa balaod. Doktor sa sibilo. Naba na doctorate ng sibilo. O ana, may kay mo liko-liko, mga matay na lang kaliwat, di mahumang kaso, kay nga naman, may kayo mo, ikot-ikot sa balaod, kay bright man, mga marok, mga mangingilad, mga kawatan pag yun. Kaya wa man maggamit sa Ginoo. Kung sa may knowledge sa Ginoo, hukman tamo inig kamatay ninyo, nahibaw ko sa tanan ninyong gibuhat, hasta nang naas inyong kasing-kasing, ug naas inyong huna-huna. Nabi tayo magsigig pangatake nako. Nako di man amoy akong gipasabot. Ingon din, hilom dia pader. Di maoy gipasabot. Mauna oy. Nako, pagka-judgmental gid nimo. Di mo na akong ka, mauna. Mura bag atong i-impose ang atong nahibawan. Unsa may gusto ni Kristo, remain innocent. Unsa man ang inosente, let go of your knowledge. Ipatigbabaw gyud nga kini ako ning igsuon, nga kani siya gihigugma sa nis Ginoo, nga kani siya giluwas pod nis Ginoo. Kinsa man kong mudumot niya, kinsa man kong magsigi og daot niya, kinsa man kong magbaton og bati nga hunahuna diha niya, nga ang Ginoo gani nahigugma man ani niya. That is the innocence and that is the wisdom. Mauna ang kaalam nga gustos Ginoo nato nga di gid ta kalimot na kanang imong tupad gihigugma nas Ginoo, na kanang manuyupay nimong silingan gihigugma nas Ginoo, na kanang hapit way balay nimong silingan kay sugarol kaayo di gani mo simba gihigugma gyapon nas Ginoo. Mao na atong gipang-ayo ang ilang mga balay karon. Ako'y nagpakauaw og pangayo aning slat-slat para aning ni ang mga tao mga sugarol kaayo wa gitaon katukod og balay. Ang ilang mga anak nagantos. Kay gustos Ginoo nga ang mga way balay tagaak balay ang gigotom pakanon, bahala nagunsa na sila binuhatan. Di ba? Nipalit na mog slat. Na para ba tayo bakante dire? Ang atong sitiyo na mo'y atong itukod o padayog tukod o mga balay, nahalina na tag 51,892 kaslats, na apay 12,108 kaslats nga tag 100 pesos. O, pakpakan na to ang namalitan eh. Congratulations sa namalit. Para asa man eh? Para sa mga way balay. Kinsa man na sila? Kasagaran na mga sugarol, mga palainom, musuyo pagyod, munang wa na gitawon mo asinso, mga libakira sad na. Pero dili na makatabon sa atong pag-ila nga niingon si Kristo, unsay gibuhat ninyo sa labing ubos, maunay inyong gibuhat nga rin ako. Hinaot unta nga di ta mataptapan ana, makita unta nato si Kristo niining mga tawhana. Bisag ka nang naasprisuhan, bisag unsa pa na ilang kaso, rape and murder, gi-rape pagyud ilang kaugalingong anak, gipatay pagyud ang kaugalingong nilang anak, pag humag-rape tungod kay nakasuyop, di gyapon na makataptap unta sa atong knowledge, atong wisdom nga kining tawhana gihigugmas Ginoo og dili gusto ang Ginoo nga maadto ni siya sa impierno. So kinsa man kong mudumot, oy naamanoy mga pamilya may madugta ng amahana diha, di sa kumuganahang muila ng amahan sa iyang gibuhat sa akong igsuon, di ko muila ana niyang akong amahan, animal na, yawa na ana no, awa na, nataptapan na. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Kaya murag seryoso kay inyong naong da. Ing na ba? O ikaw maoy makasinati nga gi-rape imong anak sa imong bana. Imong higugmaon imong bana. Sige, pangutan ako do. Imong higugmaon, imong anak babae gi-rape sa imong bana. Imo higugmaon imong bana, og mingon kan dili nabutaan ka sa human knowledge and human emotions. Gusto ni Kristo remain innocent.
Ang bata nag-inosente ka ng gamay, di gid na mo pili. Ang papa nga ni-attempt niya pa-abort ang bata, matug ra gyapon na sa bukton sa iyang papa nga ni-attempt untag pa-abort. Ang bata nga inosente nga giswayan og pa-abort sa inahan 3 times. Matug ra gyapon na og mososo ra gyapon na niining inahan nga animal. No? Maunta na atong buhaton. Na bisan paggiun sa tagdaot aning tawhana, mo ilagya punta, you are my brother, you are my sister in the eyes of God. Higugmaon ti ka, maging sino ka man. Di ba? Nindot tayo. Manindog ta, mga buutan. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, dado nato ngadto sa Dios nga atong maluluyong amahan, ang atong mga panginahanglan sayod kita nga iya kitang gihigugma. Busa mo ingon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangalagad sa simbahan, ang mga kaobispuhan o mga kaparian, magsangyaw sa kaayo ug gugma sa Dios, ilabi na ngadto sa mga kabos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, Dungga kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno, manumbaling sa mga panginahanglan sa labing ubos nilang mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga kabataan makaila sa Dios pinaagi sa atong mga pagpanudlo o mga maayong panigingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton makakaplag o kahupayan o kaayuhan diha sa pag-amuma o pagtagad sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa kalipayng dayon dito sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nung amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigún ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatag, nadawat na mo gining among ihalag, ang panupino nga amot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan,
alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og mga halad og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao. Gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksa niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mubalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagbut, dinhi sa maingon sa langit. Ang kananunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinuluan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa kungalan kamu magkapundong naiusan sa pag-iuma. Nagabuhat kamu sa akong isugo ug ako kaninyo makiguban. Ug ako kaninyo makiguban. Dadang akong kalinaw, ang bililon kong kasal. Dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga higugmao namo ang mga butang langitnon ug hukman namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang Diosnon nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni kung magpabilin tang inosente sama sa gagmayng bata atubangan sa Ginoo. Salamat sa mga matinabangon ug mahigugmao nato dinhi nagsigig pamalit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto. Ang atong SBF DAG para sa padayon paghuman sa atong kumbinto na natay halin nga 2,057 slots, anaapay 57,943 slots nga available. Unya ang ato sang CTO para sa atong pagpadayon og ayo aning mga gubaon nga mga balay na natay halin nga 51,892, na apay 12,108 nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya nasa taan ni 300 slot challenge nga tag 30,000 per challenge. Ang atong DISAP nagpabilin nga doon natay available nga 23 slots nga tag 500,000 pesos per slot. Nya doon na ni interest nga 25% per annum kay investment money. Atong pakpakan ang tanang namalit sa atong slot. Salamat kayo. Nya announcement karong December 7 karong Thursday na ata dinhi recollection, Paris Advent Recollection, magsugod sa alas 7 sa gabi niya hangtod tinganig mga alas 9 or abot ba katag alas 10 na asay pagpangumpisal niya. Ang sugod karong adlaw na atay mga pagpangumpisal ngadtos mga kapilya aron malimpyo-limpyo na ta inigabot na nato sa Pasko. Niya December 8 adlaw kana nga iglilihi, kinahanglan gyud nga manimbat ang tanan, Immaculate Conception, unya dinhis atong simbahan
alas 6 sa buntag atong misa, alas 12:15 sa udto ug alas 6 sa gabi. Niya sa mga kapilya dato sa Lorena 2, Tabla, Lataban, Santa Cruz, San Roque ug sa Sambag naa say mga schedule nga misa didto sa Pitsa 8. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manasa kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Ama, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahan.